Department of Education Central Visayas mipagawas og memorandum nga ipaubos sa drug testing ang tanang mga magtutudlo sa pangpublikong tunghaan dinhi sa rehiyon. Ubos sa Regional Memorandum Order number 355 epektibo ni atong Hunyo 19 ning tuiga ang tanang mga magtutudlo sa 19 ka mga school division sa rehiyon gikinahanglang mo paubos sa drug testing. Adunay kapin sa 45,000 ka mga magtutudlo dinhi sa Central Visayas. Ang mando naggikan sa mga alegasyon nga dunay mga magtutudlo nga tiguyupan sa ginadiling drugas. Si Education Secretary Brother Armin Luistro naipasalig nga dili nila tabunan o dapigan ang mga magtutudlo nga mapamatud-an ang naggamit og drugas. Kung mapamatud-an man, gawas sa pag-atubang og kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Act of 2002, taktakon ang magtutudlo sa serbisyo.